Welcome to Ikaw Ako ug ang Butong channel. Feel free to subscribe for you to be updated on our latest video uploaded. Thank you and God blesses. Hello mga kaigsuunan, daghang salamat sa mga nag-subscribe daw pakabog among subscriber. Thank you kaayo si Ma'am Shi o si sa to. Di man kun maklaro. Si Ma'am Shi Odds, si Ma'am Shi Odds. Okay, mas kayo importante na. Wala wa zero. Maray na luoy ba? Maray na luoy. Naluoy sa mga nato. Sige lang kayo, okay naman ako kayo. Sugod na lang dito. Normal na. Normal ra. Oo. Normal ra kay ning nanihita di ari ron sa liloy man yung location. Rock and Drive. Katong maabot kani mo diha sa Petron. Hindi ako maliko na yung nakabutang. Ay nakabutang nga Rock and Drive no. Oo. Ako juga ang gidala di ari gero. Makita ani mo unsa kanindot si Ah, kita naman ko ani kay tuloy. Kaning panahon pamagatan ko naman diri. Nakita ka sa una pero wala ka kita nga develop na ni di ari pag kanindot. Mo gyud. Ani ilang murag kami mamatay nila murag panahon murag. Wadi nature gina siya. No? Nani sure man ni. Butangan lang nila og ganang kuan. Anong simento ba kay aron makatunog ang tao. Oo. Okay. Dive in ko na diri. Kumura dito, lamlaw na diha. Pwede ko mag-request pong. Oo. Pwede mag-request og kanta. Kan ara problema ka wala pa mag-practice ko. Pwede practice ka karon. Practice mo rin. Hindi siguro mag-practice ko para magalit sa ganta karon lang yun. Wala jud. Ano naman lang. Pero okay ra. Opera. Next time. Next time na lang kay di man wala man tang andam. Dito sa akin. Mag-request og lain. Pero mag-request sa tanan para din di mo. Gulpihan ang request nimo. Ipipihon jud. Ilang ka itlog, Brad? Yan, nakadakupugad ba? Kani akong request nimo kinahanglan juga kuan truth or dare. Tulala ka kay og dare niya palusuhon ganito ba? Palusog ka asawang ka. Truth or dare. Ani akong pangutana ko nimo. Eksperensyado na manggid ka. Tanan nga tawo bisan ako ug ikaw buwan gustong masayod. Hantod karon bisag ka ng mga tigulang na kay gusto kaya pag masayod. Hindi ay. Pero ang makatubag ani ug ako'y mangutana dapat ang magkatubag lalaki. Pero kung lalaki may mangutana, ang matubag yun may babae. Dili ang mga tana maro pa matubag. Dili maguna ko. Kuan man dili pwede. Pwede. Basin sa lain. Hangin lang gud. Ayaw lang sa panghanyoron. Pwede. Di mo gina ko ni matubag isip ingong babae. Akong pangutana ni mo ron kung nakasulay na ba ka og kanang klase-klase nga gugma. Dagan sila. Dagan sila. Lain klase pagi sa paghigugma nimo. Moro mangyapon gugmaha ang ligawas. Murag ya pong gugma ha. Ini mambak rek oh. Mali ta magandi. Rek dira. Look ba na dito ay very Dahil ka din mo. Ano mambak? Ya. What the? Labigo ang bato. Ano kayo? Dili na ako lalong na hoy, mabang ra yung maglanto. Uy, pagputaro mo diha. Kapag gipulo ka ka karon. Mo na taytayan. Ha? Ay taytayan. Do the good. May aganan. Nanay taytayan para sa uban. Ang kamera. Yara, oh sorry. Ay, pa kayo mo diha. Ay, welcome to our vlog. Ay, ito dira ba? Ganahan mo, diri gito. Asa tata? Ako diri ta. Dira okay jud na dira ako. 20 ka. Live na kita eh. Oh, libre yan. Libre ko. Ano, shop feed. Oh, dapat. Kuya maana oh. Kato ba akong pangutana nimo ganina kay agi magutotong takan mo kayo na problem ko nga isita sa rock drive in gusto sila mo
Mulop, Lulupat. mulupad sa kuan, abangin. Sa matuo. Akong kuan, ang akong gusto nga imong tubagon kung sa unsang paagi sa unsaon nimo pagpakita nga ikaw nagmahal sa isa ka babayi. Kanta. Nindot na pong tama. Ang sama mahal. Mahal eh. Nangutan ako nimo kanang unsaon nimo pagmahal sa usa ka babayi. Ikaw lalaki, unsaon nimo pagmahal sa usa ka babayi. Eh naka-testing naman gaga nga nagsubi mo. Kanang babae mo, kinanglan mo na mahalon. Unsaon pagpaagi. Kinanglan mo. Mahal ka sa isang babae, kinanglan mo seryosoon. Kung banalitan og kuan pa kanang sa uyab pa. Ay hindi pa nimo asawa sa uyab pa. Unsaon man ko pagkita na in love ka sa iya ha. Oo, kanang isikita mo, kinarang sa uyab pa po. Yung kinanglan din na siyempre, maling mga buka. Uyab pa mo, nagway nagtay ka ng mga personal nga Dutchman. oo, na kita ni mga kanang imong istorya niya, imong panguyab nga imong pagkita nga tinutanay ka kanang loyal ka ba sa imong mga kanang matag pulong ang imong pagawas tinuganon ka Kanang sa lambing ka kiring ka na sa kabutang ka na yung imong istorya nga kinanglan imong ipakita nga tinutanay ka. then kung daghan kag panguyaban dito hiring ka Hindi na po na maayo. dito sa pikas. Sa mabunin mo na ba yung bigas-bigas? Naghanon mo po mo. Di ba na Manguyab ka? para sa mga batanon pa ba? Dito, nguyab ka. Sa pikas ko di. Kuan nguyab ka. Murag sa north, south, east to west. Ambot na buka kay sabagay na experience na ako na sa una na bata mo. Pero kung hindi na itong uyab ka diha. Uyab ka dito. Nakaman rin kayo gustong seryosoon diha. Gustong seryosoon diha. Katong isa nga ang giyag mo. Ayaw na to siya ayaw na itong paasaha. Kay pasahon to nimo siya. Pasahon po nimo ang isa. Mag-away na to. Bisag ino na tong dili siya, wala sila magkahibalanay. Maabot mo gyud ang panahon nga ano sila ba tong madakpan mo jud ka ba? Uyab ka dito, mo ka diha, away. Kinahanglan ug manguyab ka diha. Makita nimo kanang babayhan nga seryoso po sa imo ha. Dito na ka. Katong isa nga imong panguyaban. Ayo tubuan ako nung murag patay mali siya mo kay isod man puro ma-develop to sa imo ha. Kinahanglan isa ra jud. Para na ako ba isa ra? Diba? Oo. Ay pagkataoy kayo. Yung wala kayo. O sa ba na yun? Tanaw man natin mga fans na video. Basta manguyab ka kinahanglan isa ra. Nahatag nimo ang tinud-anay nga sila ba ito kanang nag-isurot ang istorya ka sa tinuod. Sa Tagalog po kung ito walang halong biro. Kailangan totoo. Sa radyo pa dapat totoo. Seryosonin mo. Tapos pag medyo tanawin mo nga seryoso mo ang babae, hindi ko pira na mga hindi ka magpakasalanan kaya nagbilog mo na yung matagpag sa natin hindi na, wala nga ang buga bago lang ibabag din mo, wala ibabag niya hindi na siguro hindi sabot na mo Ganun may mga mag-anak nga murag wa pa pud ka nakasal sakad. okay, wala pa mo kuyab po doon Lo, kung makuyab ko siguro magpakasal ko yung makuyab kana ra sagam. mo lagi Sila ka buki mong anak niya wala pa kay uyab. di mo ito uyab na ako asawa mo doon akong anak-anak ko Pero wala kasal-kasal. oo, yun kayo ito ang pagkasal nga imbis niya ng anak na nakanak na isa doha plano na magpakasal huwag man magkasinabot kung pag ganit magkasal huwag magkasinabot adi bulag muna niya kayo napakas natin mo diya dayon kabalo dahil mabutong panahon lulubad nyo kayo buhay kayo tang Pero nakasula na dahil nga ng kuanpong. Kaya ang mga babae pinabrasay. nag-away ang babae tungkol sa lalaki Tungod sa inyong tambungan. wala mong kagay na po kay Wala po. struktuwa naman ko gusto kong isa-isa rin mo gusto ko yung kambungan ko dili ka na ako magwabi matagwapo
dili pud ta. Isod po di mong kaanyag nga lalaki man ka. Mayon di ko kaambungan. Dili, ambungan pero wala mo kuala. Ah, wala ka. Murag siguro katong tao nga murag dili pa daw ng mata, ano sa pambungan, murag tinuod siguro sa baga. Ang katong napaangkan nimo, iyang lantaw nimo ambungan. Ako'y napaangkan. Ako'y napaangkan kay sa mga anak. Ako di ikaw nag-iri. Lisod pod. Ah, gani. No, lisod pod. Yan ikaw pod eh. Imsa. Ako na mga tanan nimo, daya po ka. Para sige nung siguro niya. Imsa kay katuro man to sa kuan. Ano pa? Ano pa rin 1 point ito? 1 point pa to. Ito na yung ganito. Ako basta ubusin mo po na maro dito bag ako. Unsa may imuhang ikatambag sa mga babae nga naglibog naglibog sila nga ang ilang ang nanguyabay sa ilaha. Naghuna sila ba tinuod ba kaning nahigugmas ako wala ana ba Nagduwa-duwa sila. duha-duha ba kanang gusto nila nga masigurado gyud nga dili sila masipyat sa pagtubag nga bisan og bagay ang gugma god panalitan mahatag na nimo din pagkahuman bugal-bugal ra dito sa lalaki. Dili tinud-anay. Di day tinud-anay unsaon man ang pagka-identify ana nga kuan. Eh, Masag to po na. Hindi, ang babae po sa mga di ba po yung tanan. Ito'y kanya. Selective ra man pod na ay Pero na parehas imong kinaiya na pres na ko kinaiya na pwede na ako parehas ang imong nindot kinaiya. yun sa usa ka babae nga kanang babae nga tarong yung mga kuan. Ano po yung tarong sa po na po yung dili tarong. Kung tarong juga pagkababae kita nimo kanang tawhana na gusto nimo. Ay pag diha dayon nga kita ang may gusto niya ikaw ang gusto po pag munguyab sugto nimo dito. Dili mo din na kadali. No kay ano po mo take for granted mo kanang lagi na kining bayhan na ni sa akong tan-aw gusto na ko ni ako ni mo anon hindi dapat ang isa ka babae na binag ka ng mo panilangan ni Virgin Kiss pa ni Virgin Touch pinang wise ba wise ka hindi mo gina siyang unadyo ka na agad siya mong una kining tawanan manguyab na ako binisugtod pero maagis na ni sa daghang kuan ba daghang pagsulay ba sulayan mo nang una imong naunahon sakto na baka qualified na imong edad nimo para manguyab ka nang wala ka pwede pasupak imong ginikanan ina na nga sulod na ka ng mga butanga diba tapos pag tan-aw na mo nauna na mga qualified na mo ano pero di gyapon ko kumpiyansa kay na po yung tama to gingon nimo nga naagi lalaki nga usahay pod nga kanang pagsamantala bitaw pagsamantala sila sa panahon na ilang gusto nilang buhaton nga dili unta angay buhaton pero grab po nilang opportunity ba kuya dito ni buhaton ko ni sa kuan gusto mo pod niya hindi ko na mayo no unang ikaw bilang isa ka babae magiging clever ka wise ka sa tao nga bisag ginagustuhan nimo yung klaron kay basig ikaw rin nakagusto munya kadto siya nakagusto nimo ang iyang kagustuhan dai imong pagka ikaw Dad, ang normal na to nga kuan mga Pilipino ang kuan ang atong kultura dili kita pwede pagpailabot wala pa tama ninyo apang kasal tama very good ayun dakong kaulawon sa imong pamilya kung magpauna-una ka dayon di lang pamilya auto ng pamilya imong angkan nimo kaliwat nimo pwede balik diari kay magdala ta og buhon para natay na swimming trunk maligo natay dito na experience nga sakto ba init mga igod pero okay lang gyapon Tingnan ka. natay na discover nga mo din yung lipita Sinan ka 12 feet kung kuan high tide low tide 5 feet 12 feet kung high tide high tide nindot kay ang murag crystallize yung tubig no inaw kay nga murag okay kay ba pero kuan lang murag ano sa diving site niya murag handlo kay bato klaro kayo pero law mo sa sagot dili nimo matukib ang kuan kanang Kanindot, no? nature ang kuan dili nimo matukib ang kanindot okay
Um, Daghang salamat.